Paita ning motora ni. Hugaw na pun gahapon ba may naghinluan? Gahapon 3 oras ko ani ginlo, karon hugaw gahapon. Paita ni Puro tuhong oras ni ba hinluan jud tama ni. Grabe po ning motora. Liwat kay sa iyaw di uligo. Mao to to halang naman ikusog mong daga. Buya na kinabuya Nangyayaan na gini kan puting kutasan na gina akong bati ani. Wala exercise. Sus. Sa ning kapihay mo may kape puro. Kape puro gyud. Puro kape. Ay, saray solusyon ani. Magsumba ko. Kapiha kay ni hugaw. Gutom na naman. Asam mahaw na. Uy, kinsa man na. Uy, si Max mo na. Ano siya mo nagulukso-lukso man na siya? 6, 4, 1. Salang man. Oo naman ka nag-epekto sa ingong nilang vaccine 19. Sama ka. Mura magag na. Kuan? Apa siya magag kapamahaw? Abi ko nimo pre, mo na naik sa ahat og exercise. Kay giingan ako sa akong asawa pre. Nga unsa naman kalaboy nga wala naman kay round, half round naman. Ba na na. Mana gasumba ko. Exercise ko mission ba? So sa ato pa magsumba ta. Bako sugal ta. Oh, kada kung sumba pre. Mo na ko nahuna ko natin sa Cebu, mo na pinaka-uso. Kanang sumba. Oh, samo sa Cebu. Dinis bukid man gud dire, wa may jumba. Kanang sumba man ay pinaka-epektibong exercise pre. Kay adto ka sa Cebu. Kanang mga babae dito mga hubag di pre. Kasagaran mo gud pre makit ano magjumba dito sa esquina mga bayot mga tiguang. Oh, apil lang ito pre, rambol na. Rambol na dito ay ako. Kinahon mo. Basta ato sa Cebu pre, basta exercise sa kutan. Sumba ka bes kina. Pero di ka kasi pre kung moingon ka mo apil kag sumba. Kung dili ka pasado sa ilang tulo ka kategorya. Ba? Tulo kategorya na ilaha. Ang unang kategorya nga ilang gikuha pre, gitawag nagtamla. Ha? Tama. Tamla. Ang ikaduha pre, moyag tamsi. Tamsi. Mo na ikaduha. Unsa man punang tamsi? Unsa man sila? Makapaor ka na, napay katulo. Sa to pa og mo apil ta na kinahanglan maka Naa ka na tulo. naata ni kuno. Oh, Sa to na pasado ka ng tamla. tamla. Sunod, Tamsi. tamsi. Ang ikatulo, Jezebel. Jezebel. Oh, Jezebel. Unsa man na? Isabel. Oh, na ako ana. Pwede ko magumba. Oh, pwede na ka makapil ana. O be unsa man na be kay basta. Pasabton Kasi na ako unsa, sa- pasabton ti ka unsa ng tulo ka kategorya sa Sige sumba. sige kay basig subayon ng mga papers na dito kay basig Ang na ako una, ng comments. kanang tamla, binagitawag og tambok nga lami. Binuo. Hoy, attention sa mga tamla niya. Ikaw Saan? tamsi. Unsa man tamsi? Kanang tambok nga sexy ha. Bar ya. Ang ikatulo pre. Pasal sa Kanang para. ikatulo. Kanang ikatulo, grabe ni. Saman. Muna pinaka ambot lang pre. Muna gitawag og kining Jezebel, muna pinaka kuan pre, pinakalisod. Ang meaning sa Jezebel, Unsa may meaning ang Jezebel kuno hay? ang meaning sa Jezebel, 10 kilos nga bilbil. Binuang. Lagi hatay. Sige 10 kilos sa bilbil. Ay ko na. Primo ato mo kasi gutom ni kay ko. Patay ganina. Gutom ka? Gutom lagi ko. Sus ato ko. Ako pareha po tagi gutom kay ganina akong exercise dire. Lagi ato ko kaon tila Karin. Sila Karen? Oh. Asa na dapita? Karin diri ba? Ya, lamin ang luto niya pre. Ay lami kayo oy. Asa may tigluto na pre? Abi mo sito ko diha. Ang papa tigluto diha. Animal ka mo ding sito ka kay imong papa tigluto di ay. Kinabayuhan mo luto na pre. Kamo na luto og dilita. Sinabang baboy. Sinabang baboy. Oh, kanang mga dali Wala siya kasuwag sinabaw nga sinugba. Wala. Ay, pre. Specialty niya, kanang specialty niya. Kanang gitawag nung piniritong buwan. Piniritong itlog. Mga maayos siya, ano?
Mga bitang adto ko tikarang mo tag di ako maghikay. Mao de nga. Pero buyag. Na, Lawas pala. lawas. Lawas pala daan. Ulam na. Iya pre na ta magdugay pre kay gutom na kay Kaya sa, oy, sige mangingos sugot mga kain Di, mo gutom papa. dyan kayo, Teka, agad, ah. istorya sa kadali. Oh, Kay sige, sige. lalainan ko ba? Mingon kay mo papa, may kay mo luto. Oh, Di lang po kinamog pre. saman. Ang akong papa po, tigluto po na akong papa. Tigluto po. Kinsi na katuig. Ang mabasa man kay. Uy, wala ka kabaw di ay. Ay si Nga akong papa, nagtrabaho sa gobyerno. Ah, Nasa gobyerno trabaho. sa DSWD siguro kanting pangaon sa mga bata o mga kuan. Akong papa, tigluto na sa gobyerno akong papa. Kinsi na katuig. Kinsa ka tuig. Nya. Pero, ako naluyan pre. Kaysa 15 niya katuig nga tigluto sa gobyerno pero niingon akong papa pre, wa jud siya katilaw bisan kausa sa iyang giluto. Ah, binuang. Sure lagi. Kinsa ka tuig wa man siya katilaw bisig higot Na. na lang magsabaw. Di magamuto. Na di Serious mutuwa ka na to, pre. Bisig ako pre. Ug ako yung muluto ulit man jud ko parang tao ulit di siguro pero mutilaw jud oy bisag gamay oy. Samti ba nagsakto man timpla. Ya. Kanang wa siya kana siya pre, kana akong papa nga ako po yung gipangutana ko pa. Oh. Wa jud katilo 15 ka katuig kanang imuhang kanang ang imong trabaho jud ka kastilaw sa imong giluto. Bisig tubag papa. Isa wala gid dong. Kaya ang akong giluto dong. Espalto man. Limal man ni. Ang meaning sa disibel, 10 kilos nga bilbil. Binuang. Hello! Woohoo! Shout out na ni Julian Cross PH, Julian Cross PH, shout out. Mira Giban, And also Mira Givan. Maxim Motive, Maximotive sa sa Dampas, Tagbilaran. Og please subscribe Maxim Motive i-put na ho ng description sa ubos. Atawa Maximotive guys. Please Please na mga subscribe. content niya. Og Glenn Vlogs, Glenn Hello. Vlogs. may kampanya. My kampanya. Gian Solar. Thank Gian you for Solar. watching, Gian Thank you Solar. for watching. Og atong ginakosigang amigo Chong Reyes. Chong Reyes from Ubay. Og yang Chicks kaila boy po na ni. ba? Tesa, Chicks boy na. Ah, Chicks boy na, Chong oh, Reyes. sige. Og- Tira 6, tira boy. Shout out po ni J Reyes. J Reyes. Oh. Usay yung kung ano yung J Reyes, ano yung vlog nila. Masay otak mo na. Sige, sa baro na guys. Yeah guys, sa mga bago na yung viewers na to ron, ayaw mo kalimot guys pag-subscribe sa atong channel para update mo sa mga bagong maabot nga mga salida nga atong o mga video nga atong i-post. And click the notification bell button on the comment upon mo dito. Yeah, like. Sige. Okay, that's it.